Happy Mother's Day sa atong mga mama, mga lola, mga nanay, mga mommies o uban pang tawag ninyo sa inyohang inahan. Karong buntaga atong pagtun-an ang paghinumdom unsa ta ka blessed nga naatay mga inahan. Atong basahon ang Psalms 139 verse 13. For you formed my inward parts. You covered me in my mother's womb. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. You know, naana ta sa generation nga mostly ang mga kabataan karon dili na kayo ka-appreciate sa ilang mga parents. Kusog na mutubag-tubag sa mga ginikanan, dili na thankful sa ilang parents, dili na gani halos kapasalamat sa balon nga ilang madawat everyday, dili gani usay kalingi og utang kabubuton. You know, realidad na siya karon. Now of course, ang atong papa o atong mama nasa lain-lain nga role. Atong mga papa, mostly dinhi sila sa pagpanginabuhi, dinhi sila sa mga disciplinary nga action, dinhi sila sa authority kay ang father nato mo may inyo nato nga literal nga head sa family. Of course, ang God magi-head sa family, literally ang papa gitagan og authority to lead sa pamilya. Pero kabalo ba ka? Isa sa nakapahatag og harmony o nindot nga atmosphere sa pagpuyo pinaagi sa mga inahan, pinaagi sa mga mama. Well, lain mag-characteristics ang mga inahan. Nay mga inahan nga sabaan, nay mga inahan nga hilumon, nay mga inahan nga lambing kaayo, na po inahan nga dili kay showy. Lain-lain tag klase sa mga inahan. Pero isa ka butang ang sigurado gyud ko nga naa sa tanang inahan ang ilahang pagpakabana ug ilahang care ug ilang love sa ilahang mga anak. Well, lain nag-level ang love, lain language ug manifestation ang love sa atong mga mothers. Nay mga mothers nga ilang love ginahatag gyud pinagi sa mga pagpalit og butang, palitag mga gadget, palitag mga gamit. More on diha ang ilang expression sa love sila mga anak. Napoy mga inahan nga ilang expression sa ilang love is kuan gyud kana bang touch gyud, ginahag ilang anak, ginakiss. Napoy mga inahan nga ilahang love sa ilang anak ginapakita through moral support, ginaubanan sa school, ginaubanan sa mga interviews, ginaubanan din nga mga lugar. Matag inahan na sila lain nga way sa pagpakita og love og care sa ilahang mga kabataan. Kabalo ba ka nga unique kay ang role sa mga inahan? Gani sa Bible times, significant o mga meaningful kaayo ang mga babae nga gimension dito sa ilang mga pagkainahan. For example, si Moses. Si Moses sa dihang gipangpatay ang tanang mga kabataan sa Israel ana nga time, kinsa may naning kamot nga si Moses mabuhi. Ang iya bang papa, iya bang angkol, dili nangunay iyang mama. Kinumdum mo sa time ni King Solomon. Sa diyang duha ka mama nga nag-ilog sa isa ka bata. Ingon ang mama, ako ning bata. Ingon pong isa, ako ning bata. And sa kawais ni Solomon, ni kuha siya sword, espada. Iyang tang hiwaon ng bata. Kay inyo maning giilogan, atunga mo. Pagdayong hiwa ni Solomon sa baby, ni tingog ang tinuod nga mama. Ingon siya, sir, please, ay laghiwaa ang baby in town. Ihatag na lang na niya. Pagkadungog ni Solomon, ang unang mipugong, ang unang mi give up nga dili mahiwa or mamatay ang baby, ingon si Solomon, mao ni tinuod nga mama. Kay kabalo si Solomon nga dili ma-dare sa usa ka inahan nga makita nga masakitan og mag-suffer ang iyahang anak. Now regardless sa background sa imong mama, siguro nakasala imong mama, na si past nga failures, na si past nga mistakes, dili siguro siya para sa ubang mommies nga dato mahatag ni mutanan. Pero sure gyud ko sometimes sa imong life, sa imong past, gibuhi gyud kaniya, gipakaon gyud kaniya, gisininaan gyud kaniya, gipalitan kanyag bag-o nga relo, bag-o nga bag, bag-o nga sapatos. For sure imong mama niagi gyud pagpangutang para lang makaskwela ka. And sigurado gyud ko silently sa diyang nangatulog na mo sa unang bata pa, gihilakan kas imong mama nga wa siya nagpakita nga naghilak siya. You know, lahi ang burden sa mga mama kaysa burden sa mga papa. Ako niagi man sa ko pagka-rebelde nga pagkaanak.
before ko na Kristohanon, before ko na-enroll og seminary sa Bible school, niagi sa ko pagkabadlungon. And yes, nadunggan gid ako. Pila ka higayon mihilak akong inahan para nako. And that time una mang na Christian akong mama. Grabing hilak niya nako. And nadunggan pagid nako nga nagpatulog-tulog lang ko nga gi-pray over pagyud ko sa akong mama nga mausab ko. And you know, akong mamang unang nahimong first nga Christian sa mong family. And then nadala ming mga bata, mga anak, tulo mi magsuon, and then nadala kong papa nga lulungpod sa bisyo kong papa sa una. Pero ang akong mama mo gigamit nga madalami tanan sa Ginoo. You know, tanang mama na failures, pero nagpakamama gid biya gihapon sila nimo. And therefore, deserving sila nga imong hinumduman, imong lingion, imong tabangan, imong suportaan, bisan pag naa na kay laing pamilya karon. Mas responsible o mas accountable ka sa imuhang ginikanan. You know, pagkatao sa among firstborn son nga si 30, pagkatao gid niya, gikuha siya kay cesarean man akong wife, gikuha ang baby, unya gibutang gid siya sa dughan sa iyang mama. Oo. Para ma-feel gid sa baby ang connection sa mama ug sa baby. Gitawag na nila og unang yakap. Ang unang yakap gid sa baby, di gid ang nurse, di ang doktor, ang iyaging tinuod nga mama. Kay naay connection gud ang baby sa iyang tinuod nga mama, kay 9 months gud ang baby nagpuyo sa mother's womb. Muna yung si David, you formed my inward parts, you covered me in my mother's womb. 9 months ka sa sabakan sa imong mama, o gigamit sa Ginoo ang womb, ang sabakan sa imong mama, para ma-form ka, para ma-arrange ka sa Ginoo, para ma-guide kanyang sakto aron one day mapakataw ka, ang imong life magamit yun, useful, ug mataw ang usa ka masterpiece. Asa ka gi-form sa Ginoo, asa ka niya gi-design dito sa mother's womb. So dako kay part ang mga mothers, no. And you know what, ang anak biya nga matinahuron, mulingi yung respeto, honor sa iyang ginikanan. Yung na Bible, taas og kinabuhi sa yuta. Na maging practical, real talk ta. Nganong mugbo nagkinabuhi ang mga tao karon, dali na kayo matapos ang kinabuhi sa mga kabataan karon. Kaya ang atong generation, nagkawala o nagkaubos na ang respeto sa ilang mga ginikanan. Yes, sa una, sa Book of Genesis, 969 ang na-mention nga pinakataas nga edad. 969. Sa time ni Noah, nahimo na lang 120. Hangtod sa atong panahon, nahimo siyang 70 years old. Hangtod karon gani, sa atong modern nga times, murag 40 na ganing average, 40 years old. Edad og 40, daghan na kay mga matay anang edad. You know, blessed na kay kakaron, makaabot tag 30, 35, 40, kay kasagar mabot og 50 na daghan ang gipangmo. Mamo kabantay, isa sa reason nganong nagkaubos ang edad sa tao, tungod kay ang tao, mga kabataan, mas wala ilang respeto sa ilang ginikanan. Wala na ko ni gisulti kay perfect ko nga pagkaanak, na ako'y failures. By God's grace, ako na nang na-overcome o ako na nang na-surrender sa Ginoo. So i-challenge ti ka, no, usa ka kaanak, lingia imong mama, lingia imong lola. Somehow, kung na sila failure, ngano di sa una, wala di ka anlatimana, wala di ka gipadako. I think deserving pud sila nga imong pasalamatan ug tagaan nimong dako kayo nga value, kay ang imong mama isa sa pinakadako nga blessings, gift nga gihatag sa Ginoo sa imong life. Pagampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa message. Bless Lord ang naminaw karon Ginoo, nga matandog siya sa work sa Holy Spirit. Pasaylo ami sa mga sala. In Jesus name, amen and amen.